kalami sa bangus nga sinugba. Duda ko, birthday na sad. Oh, di sa ni palupik sa Busroli ang magitan ko siniro sa Damanhog. Mo nitong tirada sayo sa kabuntagon magmawir ta kitagas na kay mga sagbot sa tong area. Itam na nato ni Pakwan. Sas kasayo ba nimo? Ayo sa nagtiwasa diha, ma-birthday sa diha. Ikaw good. So na ko nahuna ko mga kulisaw nga naman ka birthday karon. Ato sa to ato mga kulisaw, ato sa ning hunungan mga kulisaw. Let's go. Sumayong adlaw nga kakulisaw. Okay, bye Lucky. Tirada na to karon mga kulisaw kay nindot naman pud ang dagan sa panahon inubanan sa tong naong nga gwapo kaayo. Ayaw mo to. Kasi wala mo nang utana kung asa ni Dapita tubagon sa punta mo mining klaro ba. Naday mi sa Dubai, bituon Cebu sa wala pa nakaanhi, igugol lang ninyo. Nindot kayo ang view diring Dapita mga kakulisaw kay sure ma-relax jud ang unahuna nimo. Sa gibulagag uyab diha og daghang mga problema diha ali na mo kay puno ning ako. Ubay-ubay dyan sila og cottage dream mga kakulisaw pero bas nindot dyan kung muanhi mo magpa-booking mo daan para dito mapas mo ba. Pero kini nga tayo mga kakulisaw medyo mingaw-mingaw ni mga kakulisaw kini anhi magugog Birni Santo kay galabad akong ulo. Tanawa mga kakulisaw makita ninyo nga wala jud tao ako ray galakaw-lakaw ni og totok pa yon ning mga kakulisaw. Perfect timing jud ang atong pag-abot mga kakulisaw kay kasugod ang pakapaka kumbati nila mga kakulisaw so gitunuluran din ta nila og humba mga kakulisaw. Og gitinulan din tagbantulak mga kakulisaw kay human atong kaon ani magpakapaka na sa datong abil ani. Kumpitos Ricardo sa tadiring Dapita mga kakulisaw kan namatay guso, nasa tay humba, nasa tay pansit. Aw nga ako diri pagkaon na lang mga kakulisaw. Wala ka na kung sugdi ang pagkapaka mga kakulisaw. Ako sa nagbisita si Busroli, kay nakatimaho man ko sa aso, mura man siga sugba. Basin lain ng aso. Hoy, banda. Di sa ni palupik sa Busroli ang magitan ko siniro sa Dabanhog ay sa ganahan magpakontak niya, ganahan magpaluto aw kontakan lang sa Busroli kay maayo kani siya pati-pati og luto-luto. Tatanaw na ako murag okay naman yung bangus brad. Aw sugdan natong pagkapaka. Aw gipuno din ng plato pero ako jung siguro ang sinugban ni Busroli kay lami kayo. Nagkuha din kog usa mga kakulisaw. Aw di ta palkansi mga kakulisaw kay gutom na kayo, usla na kayo. Sa mga nakitaan ni nga video ay yun seryosoha, content ra niya sa tudon na gamay jud kay kog kaon labi nang giluasan ko. Partida pa ni kaon pa ni daan gikan. Ako din gitalawan mga kakulisaw kung unsa ka perfect ang sinugban ni Busroli mga kakulisaw. Ako sang giingnan si Bus Dio nga kaon siguro diha kay wala tong inahan. Okay naman ang tanan, kastada naman ang tanan. Aw magpahipi ta nga rin mga kakulisaw. Ari ta sa lubi-lubi magpahipi mga kakulisaw para sureball ang tulid ba. Dili mas piling ang kalami mga kakulisaw labi na sa sinugbang bangus mga kakulisaw. Indot sad kayo ang view diri Dapita mga kakulisaw. So anhin na mo mga kakulisaw kung ganahan mo mag-relax mga kakulisaw. Basta diri Dapita mga kakulisaw tulid jud tong large intestine ani mga kakulisaw. So grabe kalami ang atong putahi nga rin Dapita mga kakulisaw. Aw banatan to ni kaon kay magmawir man tay gabot to sa tong area. Dili sa ni palupik si Gio pakapaka lang nga agi. Ako di sa giingnan mga kakulisaw nga tapad nga rin para makahunat ka. Tanawa, horna. Plato na ni bilin. Perfect jud kay diri Dapita da. Perfect smile sa silando. Eh wala pa man ta mahuman og kaon aw sayawan sa nang kaludi diha pina Ilyas ba day ali diri sabak dadi bi day ali diri sabak dadi bi day ali diri sabak dadi bi day ali diri sabak dadi bi. Pag wala pa siya makontinto gigwaran pa siya go tin tiri din. Grabe jud kanindot ang view diri Dapita mga kakulisaw. Sureball go makarelax nimo diri Dapita mga kakulisaw. Salamat sa pagtan-aw mga kakulisaw. Until next video. God bless.